Moabot sa 21 ka mga pamilya ang apektado sa sunog, samtang 15 ka panimayan na ugdaw sa sunog nga miulbo sa Upper Katipunan, Purok 1, Barangay Mansasa, Tagbilaran City, Bohol. Gahapon sa hapon, nadawat sa Tagbilaran City Fire Station ang alarma sunog alas 3 gahapon sa hapon. Giisa kini sa second alarm. Nadeklarar nga fire out pasado alas 4 na sa hapon sa labing uhang talaan sa Tagbilaran City Social Welfare Office nga maabot sa 85 ka mga tao ang apektado sa sunog. Kasamtanang ipahiluna ang mga biktima sa Barangay Covered Court, samtang nagpadayon pang gihimo nga pakisusi sa inungdan sa sunog. Gibanabanang maabot sa 700,000 pesos ang gibiling danyo sa maong sunog. Natagan na og ayuda ang mga biktima sama sa hygiene kits, food packs, tubig mainom, sapot, tambal o habol. Sa kagamhanan sa Dakbayan sa Tagbilaran, adunay mobile clinic usab, mobile kitchen o charging station nga makatabang kaayo sa mga biktima sa sunog. Karong adlaw adunay gimuntar nga donation booth at tubangan sa City Hall aron sa pagtawat sa mga hinabang.